Proverbs chapter 1 and verse number 7. Proverbs chapter 1, verse number 7. Kung nanasa, amen? Tanaman ng dugpaliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Proverbs chapter 1 and verse number 7. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Ang kahadlok sa Ginoo maong sinugdan sa kahibalo, apan ang mga buang nagbiyay-biyay sa kaalam o sa pahimangno. We'll look at a lot more Bible as we go through the message, but the title of the message this morning, thank you, Beth, comes from that second line, fools despise wisdom. What does that mean? Ang mga buang nagbiyay-biyay sa kaalam. We'll talk about that this morning. Magampo ko, ngayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message as I preach this morning? Would you fill me with your spirit? Would you empower me? God, you know I'm physically weak. You know I'm mentally a little bit weary. And Lord, I pray, God, you'd strengthen me. Help me, Lord, to forget myself for a few minutes as I deliver the truth that you've given me. Please, Lord, bless our hearts and lives today. Fill me, use me, God. Please strengthen me as I preach your word. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Excuse me. Nag-feel ko, kinahanglan ko mag-ana samtang magwali karon. And harong mabalance yun. Lukob sa Biblia, nakitaan na to ang pulong buang. Pero ang pasabot sa pulong buang diya sa Biblia, lahi man sa paagi nga atong gamiton karon. Nainumdum ko sa first time nga gibasa na ko ang verse sa Bisaya nga naay pulong buang diha sa uska classes. Nagtulog ko sa Bible class dito sa Dumaguete. And ang halos tanan atong pagtulog dito sa Dumaguete, English gyud. Ang mga teacher English gyud, pero ako niya nagpanahon na nagtuon ko sa Bisaya, nagkaton, so nagsulay ko, nagbasa sa uska verse sa Proverbs class mura. And basin si Brother Michael na dito niya nang adlaw, wala ko sure. Pero nagbasa ko sa uska verse sa Bisaya nga naay pulong buang. Ug ang tibo klase nagkatawag gayud. Kay natingala sila nga ang pulong buang nasa Biblia. Wala sila nakasabot nga ang pulong buang sa English, full gyud. Pareho man good, walay lain. So nagkatawag gayud. Said, unsa man? Kay wala sila nag-expect nga ang Diyos mo gamit sa pulong buang. So kinang pangatana para nato, diha sa Biblia, unsa man ang pasabot sa pulong buang. Dari sa dapitan na mga taong naglakaw-lakaw, libo sa syudad, o kita, usay mo tawag kanila nga buang. And we don't mean that to be mean, we just mean, dili sakto ilang hunahuna, naay problema, basin droga, basin lain-lain, walay joke, na ako'y igagaw, gihulog siya, ganha siyang ulo, kay sa ita way, she was dropped on her head as a baby, ug naay brain damage, naay diferensya sa iyang personality, kay naay brain damage. And so we look at some, we say, buang siya, kay naay problema sa iyang utok, sa iyang hunahuna. Pero ang pagkabuang diha sa Biblia, walay labot sa lawas nung nga utok. Sa Biblia, ang pulong buang na ay labot sa kasing-kasing. Siyempre, dili ang lawas ng kasing-kasing nga magpump sa imong dugo. Dili ka na nga ang klase, dili ka na ang kasing-kasing gihiskot sa Biblia. Hinoon, kung ang Biblia mo gamit sa pulong kasing-kasing, nagastudi ka ba sa espirituhanong kasing-kasing? Di inagika ng tanan natong mga desisyon. Ang Biblia nagyayon sa Proverbs chapter 4 verse 23, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Pantay ang imong kasing-kasing uban sa tanang pagkugi, kay gikan niini ang mga linugdangan sa kinabuhi. Kinsa nakasabot sa pulong linugdangan?
means like dripping, right? Mag-drip, what filters through. It's the idea of ang naggawas, gikan. So, ang tanan imong decision, tanan imong pagbati, tanan imong hunahuna, maggawas, gikan, sa imong kasing-kasing. Klarong, makita na to, nga kini nga kasing-kasing, gihisko dire, dili lawas nun. Kini ang kasing-kasing nga spirituhanon, asa diin magikan ng mga decision, mga tinguha. Proverbs 23 verse 26, ang Biblia na ngayon, My son, give me thine heart, and let thine eyes observe my ways. Anak ko, ihatag ka na ako ang imong kasing-kasing, ug itugo nga ang imong mga mata magsutong sa akong mga dalan. Klaro, wala siya naghangyo. Here, putla na, hatag na putla. What's the word? Cut it out. Lugita. Lugita ang imong kasing-kasing, hatagi ko. Mutili ka ng pasal. Klaro man. Nag-story ka ba sa imong espirituhanong nga kasing-kasing? Ang bahin ni mo nga maghimo sa decision. Ang bahin ni mo nga mag-feel o mag-think. But I noticed something this morning I've never noticed before. My son, give me thine heart, and let thine eyes observe my ways. Itugo nga ang imong mga mata magsudong, tutok, right? Mag-focus, sudong sa akong mga dalan. I got to thinking this morning, God kind of changed my sermon a lot this morning. That's why I was late in Sunday school. Naidaghang batanon, nining panahon na sa kalibutan, nga naghatag sa ilang kasing-kasing nga to sa uska artista. Bisan wala sila idea kabayan sa tinod nga kinabuhi niya ng tawhana. Are you listening to me? Pila ka batanon na ay mas dakong respeto para sa artista kaysa ilang kahulihang kinikanan. Mas dakong respeto para sa uska artista kaysa ilang pastor. Kung pastor magwali kabayan sa music, dili sila maminaw kay ganahan sila, naiguma sila niya ng artista. They have given their heart to an artist who they've never met. Paminaw na ko karon, ayaw gayud paghatag sa imong kasing-kasing ngato sa tao kang kinsang paagi sa kinabuhi wala nimo nakita. Wala pa ka nakakita sa resulta sa iyang music, para kumusad kanimo. Kung ikaw maminaw sa iyang music, ang imong kinabuhi mo sunod sa priyo nga dalan sa iyang kinabuhi kay nagsunod ka sa iyang music, and music is the language of the soul. Dili pwede nga ang Kristohanon maminaw sa daotang music ug mo sunod sa Ginoo. Kung wala ka kaila sa tao, ayaw paghatag kaniya sa imong kasing-kasing. Wa ka kabalo sa ang iyang dalan mo tumong. You can't see them. Ang iyang music mo dani kanimo ngadto sa pagkinabuhi nga sama gayud sa iyaha. Og dili ka makakita sa kaguba nga na sa iyang kinabuhi karon. Pila ka panahon, nakadungog ka kabayan sa artista, K-pop stars, nagbutang sa, unsay tawag, sa sulod sa pan dito sa iyang kusina, namatay sa monoxide poisoning. A painless death, pero patay gyapon. Wow, dako gayud ang kalipay sa mga artista. Maghikog tungod sa kadako sa kalipay. Pero imong gihatag ang imong kasing-kasing ngato sa artista. Hoy, akong favorite. Why don't you pick a favorite like Ma'am Ruth? Ang tao kang kinsang kinabuhi makit-an nimho. Wow, Pastor Mike, nakakita ko sa mga sayop, sa mga membro dari sa church. Oh! Pero makakita pud ka sa kalipay sa ilang kinabuhi. Walay tao perfecto. Walay tao perfecto. Pero ayaw pagkampara sa mga tao dul nimo ngadto sa mga tao nga layo kay wala ka nakakita sa kamatuoran sa iyang kinabuhi. Sumala sa Biblia ang tanan artista nining kalibutana mga buang. Tanan. What about the Christian ones? Sila pod kay ang bisang kinsa nga mo tawag sa ang gawliyong artista nagsunod siya sa paagi nining kalibutana. Buang. O kung ikaw maminaw sa ilang music, nagahatag ka sa imong kasing-kasing nga sa uska buangon,
sumala sa Biblia. Be careful who you listen to. You cannot listen to these worldly artists without following them in your heart. That's not the message today, but it just jumped out and smacked me as I was preparing the message. Kini akong ginasulti karon. Diya sa Biblia ang pulong buang kanunay nailabot sa espirituhanong kasing-kasing sa uskatao. Pero kinang pangutana unsa man ang pasabot gayud sa pagkabuang. In our text verse, you still have your Bible, Proverbs chapter 1 verse 7. Proverbs chapter 1 and verse 7. Kunana, say amen? The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Dali ko mag-focus sa instruction karon kay kana ang pagtudlo lang sa kaalam kahibalo. So it's very closely connected. I want to focus today on fools despise wisdom. Ang mga buang nagbiyay-biyay sa kaalam. Unsay pasabot sa pulong biyay-biyay? Biyay-biyay nagpasabot ang mapagarbohon pag-isip sa butang o laing tao nga walay bili. That is biyay-biyay. Maghukom, mag-isip sa laing nga tao, laing nga butang nga walay or gamay or ubos o bili. That's biyay-biyay. It is to look down upon as worthless. Sa English, despise. We say, you're looking down on them. Naghunuhuna nga ikaw labaw kanila kay sila ubos kayo, walay pulos, or kana nga butang walay bili, dili importante para nimo. Ang mga buang, sumala nining a verse, ang mga buang nag-isip nga ang kaalam walay bili. Now wait a minute. Asa nagikan ang tanang tinuod nga kaalam? Siyempre, naay kalibutan hon nga kaalam, pero wala ta nag-study kabayan niya na karon. Klaro, gyud diri sa Proverbs, nag-study kabayan sa Diyos nun nga kaalam, ang tinuod nga kaalam. So, asa nagikan ang tanang tinuod nga kaalam? Do you have your Bible? Go to Proverbs chapter 2, verse 6. One chapter over, maybe the same page. Proverbs chapter 2, verse 6. Kung nana say amen. For the Lord giveth what? Out of His mouth cometh knowledge and understanding. Kaya ang Ginoo nagahatag og kaalam. Gikan sa iyang baba nagaabot ang kahibalo og pagsabot. We could call those three things, without trying to sound inappropriate, we could call those three things the trinity of good decision making. Wisdom, knowledge, understanding. Ang tulo ka kauban diha sa paghimo sa mayong mga decision, those are the three things you need. They're very closely connected. In many ways, they overlap in their meaning. But I want to focus today, for the Lord giveth wisdom. Ang Diyos maong tuboran sa tanang kaalam nga kinahanglanon nato alang sa atong kinabuhi dari sa kalibutan. Apan, sumala sa atong teksto sa Proverbs chapter 1 verse 7, ang buangong nga tao nag-isip niya nga kaalam nga walay bili alang kaniya. Fools despise wisdom. Kanamo ras nga lasud kaayo magdapit sa tao magsimba. Fools despise wisdom. Sila nag-isip sa kaalam sa Diyos nga walay bili alang sa ilang kinabuhi, busa ang pagsimba way pulos. Nga naman mamina sa pulong sa Diyos, kanaway puli, walay bili. Diha sa garbo, sa kasing-kasing, sa uska buwangong nga tao. Nagatanaw siya sa kaalam nga gitanyag sa Ginoo, gi-offer sa Ginoo, ug maghuno siya. Dali ko kinalam niya na. That's what it means to be a fool. Kanang pasabot sa pagkabuwang. Nag-isip siya nga walay bili ang kaalam sa Diyos. Di ko kinahanglan niya na. Kana nga paagi sa hunahuna, walay kalabutan sa pagka-bright sa utok.
kana maong problema sa usa ka mapagarbohon nga kasing-kasing. Ako sa gahapon nag-type ko niya nga line ug kali lang nag-realize ko, uy! Magwali ko pag-usab kabahin si garbo. Unsa man gorang buhamon ang tao nga naay mapagarbohon nga kasing-kasing. Ako masulti yung prangka, nalibog ko gamay. Balik, garbo. In the Bible, the defining characteristic of a fool is a proud heart. Unsay pasabot sa defining characteristic? Kana ang usa ka pamatasan nga anaa sa tanan tawo nga nahisulod sa usa ka grupo. Naidaghang lain-laing klase sa buwangon nining kalibutana apan naay usa ka butang nga priyo man diha kanilang tanan. Silang tanan naay usa ka mapagarbohon nga kasing-kasing. That is the meaning of the one defining characteristic. Ang kadaghanan sa mga buwangon, bakbaon gyud. Pero dali tanan, naipipila nga hilomon. Buwangon sila dere, pero dali dere. Pero ang tanan buwangon, naigarbo dere. Naidaghang laing butang kita magatudlo, musuli, kana ang ilhanan, kana ang ebidensya sa pagkabuang. Pero naiusa ka butang nga makit-an diha sa tanan. O kana maong mapagarbohon nga kasing-kasing. Proverbs 28 verse 25. I want to show you something I saw yet namatikta na ko kini nga kamaturan gahapon wa gyud ko nakakita sa una. Many times nagwali ko kabahin sa verse 26, pero tanawang verse 25. Magsumpay gayon ang kamatuoran. Proverbs 28 verse 25. Many times ang mga proverb dili magsunod-sunod. Many times they're kind of random. Murag ang kini, walay labot sa nag-una, walay labot sa nagsunod. Usay na labot, pero daghang wala. Pero kining duwa, wow, wag yun ko nakamatikod. Proverbs 28 verse 25. Kung nasa amen? He that is of a proud what? Stirreth up strife. But, keyword, but, he that putteth his trust in the Lord shall be made fat. Diya sa Biblia, ang pulong tambok na ilabot sa mga blessings. Kung tambok ang imong kalag, malipayon ka. Kung tambok ang imong lawas, sobra ang imong kwarta, dali ka pobre. Kanang idea sa tambok sa Biblia. Pobre kayo si Pastor Mike Yapon. Masaya. Siya nga iya, sa us ka mapagarbo nga kasing-kasing, nagaagha og panagbingkil. Apan siya nga nagabutang sa iyang pagsalig diha sa Ginoo, paghihimuon nga tambok, kinang butang na matiktan ako sa gahapon. Magbahin ko nini nga verse sa duwa ka bahin. Naitaw diri nga naay mapagarbo nga kasing-kasing. And God says, ang tao nga naay mapagarbo nga kasing-kasing, maghimo niini, maghimo siya sa mga panagbingkil. Dayon diri sa Pekas, naitaw nga nagsalig sa Ginoo ug siya mapanalanginan sa Ginoo, mahimong siya tambok. Pero sa katonga-tonga naipulong but. But not and, but contrast. Magpakita sa kalahinan. Do you know what this verse is saying? Ang kabalaktiran, is that the right word? Opposite, kabalaktiran. Am I saying that? Baliktad. Am I messing up the word? Kabaliktaran. Ang kabaliktaran. Watch now. Don't laugh at my Visayas. I saw that just a minute. Nakitaan ako. English. Kay dali ka mo ganan sa akong Bisaya. And Glory just gave me the look. English una. Watch. You have a proud heart over here. You have a man trusting God over here.
And in the middle, you have the word but. Do you know what that means? They're opposites. Kabaliktaran. The opposite of trusting God is having a proud heart. Say, Pastor Mike, what do you mean by that? Let me file all my notes here. I don't dali ko mawala. Ang mapagarbuhon nga tao, nagatuo nga siya man ang nahibalo kung unsay maayo alang sa iyang kinabuhi. Busa, diha sa iyang mga decision, nagsalig siya sa iyang kaugalingong kasing-kasing imbis sa Diyos. That is what it means to have a proud heart. He doesn't trust God, he trusts himself. But then in the next verse, God says, let me tell you what kind of person does that. Unsang klase sa tao mag-ingana. Look at verse 26. He that trusteth in his own heart is a what? Ouch. But whoso walketh wisely, he shall be delivered. Siya nga nagasalig diya sa iyang kaugalingong nga kasing-kasing uskabuang apan si bisang kinsa nga nagalakaw nga maalamon siya ipalingkawas. Sumala sa Biblia, ang buwangon mao ang mapagarbuhon nga tao nga nagasalig sa iyang kaugalingong kasing-kasing diha sa iyang mga desisyon. Are we following the logic here? O kana maong rason nga siya nagbiyay-biyay sa kaalam sa Diyos. Kay nagasalig siya sa iyang kaugalingong kasing-kasing, sa iyang kaugalingong kaalam, so nagbiyay-biyay siya sa kaalam sa Diyos. I don't need your wisdom. Okay ra ko sa akong kaugalingon. Ako ra isa, okay ra man. Salamat Ginoo, pero okay ra man ko dire. Wow. Balik na ta sa atong teksto karon. Balik na ta sa Proverbs 1:7. Atong teksto karon, Proverbs 1:7. I apologize. Delikado ang mixed nuts. I'm going to have to ask JD to cut this part out of the sermon. Good night. Nagamay nga bahin sa nut. Nagsangit na rin. Proverbs chapter 1 verse 7. Kung nana say amen? The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Ang kahadlok sa Ginoo maang sinugdan sa kahibalo apan ang mga buang nagbiyay-biyay sa kaalam ug pahimangno. Tungod ang buangon nagasalig sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Diretso siyang nag-isip sa kaalam sa Diyos nga walay bili alang kaniya. Are we following the train of thought here? Klaro ba? Nakaapas ta? Turn with me to Proverbs chapter 2 and verse 1. We just read verse 6. Let's look at verse 1. And we're going to read all the way through to verse number 6. Medyo taas-taas, pero okay naman. Proverbs chapter 2, verse 1. Kung nana say amen. My son, if thou wilt receive my words, excuse me, and hide my commandments with thee, so that thou incline thine ear unto wisdom. Incline is magkilid? What's the word? Kilid ba? Kiling. Salamat. Incline thine ear unto wisdom, and apply thine heart to understanding. Anak ko, kung ikaw mudawa sa akong mga pulong, we could say buot mudawa sa akong pulong, ug mutipig sa akong kasuguan uban kanimo, mao nga ikaw mukiling sa imong dalunggan ngadto sa kaalam, ug mabansay sa imong kasing-kasing ngadto sa pagsabot. Here's what this is defining. You get the idea here. Kung paraglita na ikaw na ay lolo o dato siya o kapit na siya mamatay o tawgon ka niya nga to sa iyang kwarto o siya masulti ni mo kapit na ko mamatay pero nako 1 million pesos kilubong sa tinagong nga tapit gawa sa tapitan
Ako musulti ni mo sa tabi. Okay, ati to sa tabi. Unsay mong buhaton? Di ba? Lolo! Ayaw mamatay! Wala pa ko nakaduwag! Di ba? That's what it's picturing here. You wanna know. Bililhong yun para nimo. Nag-iisip ka sa iyang pulong nga bililhong yun kay nailabot sa kwarta. Padayon ta, verse 3. Yea, if thou criest after knowledge, and liftest up thy voice for understanding, if thou seekest her as silver, and searchest for her as for hid treasures, then shalt thou understand the fear of the Lord, and find the knowledge of God. For the Lord giveth wisdom, and out of his mouth cometh knowledge and understanding. Bisaya, verse 3. Oo, kung ikaw nagasinggi sunod sa kahibalo, o nagapatugbaw sa imong tingog alang sa pagsabot, kung ikaw nagapangita kaniya ingon sa plata, o nagasusi alang kaniya ingon alang sa gitaguan nga mga bahandi, nan ikaw makasabot sa kahadlok sa Ginoo o makakaplag sa kahibalo sa Dios. Kaya ang Ginoo nagahatag og kaalam, ug gikan sa iyang baba nagaabot ang kahibalo o pagsabot. Ako pangatanag kanimo karon. Para nimo, unsay bili sa kaalam nga gitanyag sa Dios nganha kanimo diha sa iyang pulong? Para nimo, unsa imong pag-isip sa bili sa kaalam sa Dios? Ang mga buang magbiyay-biyay sa kaalam. So mga tanak ko nimo, unsay bili sa kaalam sa Dios alang kanimo? Nangita ba ka sa iyang kaalam sama sa dakong bahandi? Kung pastor magwali, magkiling makaron dili, bisan uska pulong dili mawala, makadung ka sa tanan. Mubasa ba ka nga mangita sa kaalam mo ron, makahimo ka sa saktong decision mo tagadlaw, unsay bili sa kaalam sa Dios alang kanimo? Sumalat sa Biblia ang buwang mga tao nga mag-isip sa kaalam sa Dios nga walay bili. Ang Biblia nagingon sa Psalm 19:7, the law of the Lord is perfect, converting the soul. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagausab sa kalag. Ang Biblia nga imong gihawiran karon mao ang hingpit nga kaalam sa Dios alang kanato nga gapuyo sa iyang kamugnaan. This is God's perfect wisdom. Walay kulang. So akong pangutanan nimo karon, unsay imong pag-isip sa kaalam sa pulong sa Dios? Do you value God's wisdom? Nag-isip ba ka nga bililhon ang kaalam sa Dios? Na siyempre kitang tanan nahibalo kung unsang tarong nga tubag niya na. Siyempre, pastor, bililhon ka ayong pulong sa Dios alang kanako. Wala ibutang nga mas importante alang sa atong kinabuhi dire. Siyempre, naigugma ko sa kaalam sa Dios. Kanunay ko mo tawad niya na. Diba? Dili ba ka na ang saktong tubag? Pero natay English expression. Actions speak louder than words. I don't know how to translate that. Ang tingog sa buha mas kusog kaysa mga pulong. I don't know how to translate that. Actions speak louder than words. I feel like everybody knows that because half the church said it before I finished. Matthew chapter 15 verse 8, ako na lang mubasa, paminaw palihog.
This people draweth nigh unto me with their mouth, and honoreth me with their lips, but their heart is far from me. Kining mga tawhana nagadul nganhi kanako pinagi sa ilang bakba, og nagapasidungog kanako pinagi sa ilang mga ngabil. Apan ang ilang kasing-kasing, halayo gikan kanako. Kadaghang sa tao nga kabalo kung unsaon pagastorya nga espirituhanon. Nahigugma ko, ang bililhong kaayo lang kanako, ang kaalam sa Diyos. But actions speak louder than words. Say, what do you mean, Pastor Mike? I mean, you have God's wisdom. What are you doing with it? Naghawid na ka sa tanan kaalam sa Diyos. Di ko interesado sa imong pulong kung wala ka nagbasa niya na. Yes, in Deuteronomy chapter 30, ang Diyos nagingon sa tao sa Israel, dali ka mo makasulti, kinsa mo kuha sa pulong sa Diyos para nato. Kinsa mo ata sa langit, kinsa maglabang sa dagat. He says, you can't say that, kaya akong giatag na. And if you live in the Philippines, you can't say that either. Especially if you sit at Truth Baptist Church where we give away Bibles for free all the time. Ang Diyos mihatag na kanimo sa tanang kaalam nga gikinahanglan nimo. Ang balaod sa Ginoo hingpit. And actions speak louder than words. Busa, kung mangutanak ko nimo kung unsa bay bili sa pulong sa Diyos sa lang kanimo, mas interesado ko sa imong gibuha kaysa imong giistorya. Nagatuo ko nga ang imong pag-isip sa bili sa pulong sa Diyos masukdan pinaagi sa imong gibuhat. Say, Pastor Mike, what do you mean? It's real simple. Asa ka magahin sa imong oras. Ang imong paggahin sa oras mao ang tinuod nga pagsukod sa imong pag-isip sa bili sa kaalam sa Diyos. And here's the great thing about being a pastor. I don't know who reads the Bible and who doesn't. So wala kay rasa masuko. You know and God knows. But I'd like to suggest if you truly value God's wisdom, you will read His book. Ang Kristiyano nga tinuod, mag-isip nga bililhon ang pulong sa Diyos, ang kaalam sa Diyos, mubasa diyan na. I want you to listen to this next statement very, very carefully. Wala na'y sala. Magbutyag sa garbo sa kasing-kasing sa tao, labaw pa sa atong pagbaliwala sa pulong sa Diyos, sa atong personal nga kinabuhi. Magsulod sa church, Amen! Naitaw na luwas, Amen! Nagtuo ko sa Biblia, Amen! Pero dito sa balay, wala ka nagabri sa Biblia sa tibok simana. Ayaw kasuko na ko. Is that the right word, kasuko? Ayaw kasuko na ko. Ang mga buang magbiyay-biyay sa kaalam. Ang garbo sa kasing-kasing sa buang mangras magsulti siya, di ko kinahanglan niyana. Say, well, Pastor Mike, kabalo ko, kinahanglan ko sa kaalam sa Diyos. Then why don't you read your Bible? Because you don't really believe you need it. Ang Kristohanon nga dili mo basa sa Biblia, nagbutyag sa kamatuoran sa iyang kasing-kasing, wala siya nagatuo nga gikinahanglan niya ang kaalam sa Ginoo. That's why you don't read your Bible.
Kung mag-decision ta nga dali mo basa sa Biblia, nagasulti ta sa Dios, Ginoo, dili ko kinahanglan sa imong kaalam. Paigo na ang ako. Pastor Mike, I would never say that. Dili ka kilala mo sulti niya na. Kisulti na sa imong buhat. By the way, I could preach this sermon in any church in the world ug naay mga tao nga maigo. Because at any time, bisang gamayang church, para nako sa akong nakitaan, sa bisan unsay panahon, sa bisan unsay church, murag ang katunga nagbaliwala sa pulong sa Dios. Dayon na sila ba't kinalang ko mabasa sa Biblia? Huwag samtang sila mo anhi dali, ang lain nagbalik. I'm talking today about the most subtle form of pride. Sa tayo pulong subtle, dalit matiktan. Subtle means under, the sub means below, ubulsa, and so it's under the surface. Dali ka makikita sa mga isda dito sa ilalom, they are under the surface. Diba? Submarine, marine means water, and sub means go under. Submarine, subtle. Ang uska klase sa garbo nga dali mamatiktan. The pride that says, kinahanglan ko sa tabang sa Diyos para sa akong panginahanglan, pero dili ko kinahanglan sa iyang kaalam alang sa akong mga decision. Kana ang garbo sa pagkabuang. Ang pagbaliwala sa Biblia, mao ang dali malimod nga ebidensya sa mapagarbohong kasing-kasin. Pangutana? Nagsugod ba ka? Have you started? Nagplano ko, Pastor, hapit na ko magsugod. Kanusa ba? Si Pastor Mike, dali ko kinalan niya na, okay, unsa imong plano? Ako nagklaro ganiya, you don't have to follow my plan. This doesn't make you a good Christian. By the way, kung ikaw mo butang niini sulod sa imong Biblia, dayon dali mo ba sa Biblia, why pulos? I think ang uban sa atong mga membro na tingala, sa dihang pastor nagsuggest nga, ikaw kinahanglan maggahin og mga oras nga to sa pag-memorize sa scripture. Naay mga tao nating, oras ba? Oras? Apa nang maurang mga tao naghuno-huno nga natural kaayo nga paghula sa tibok hapon na lang sa 5 ka kilos sa libre nga bugas diha sa balay ni Ma'am Nene. Ako naghimo sa gamay nga contest, mag-memorize ka. Ako maghatag sa premium mga bugas. Dayon na yung mga tao maghuna-huna. Lisod ka na. Pero maghula ka sa 4 hours dahil sa balay ni Ma'am Nene. Dayon mobot ka sa front na. Napay gamay nga bugas. What na cans, what na noodles. Let me tell you something. You've never gotten to the front of the line of the Bible and found out, what na horot. I can just tell you what it is. Sa atong pag-isip, mas bililhong lang kwarta kaysa pulong sa Diyos. Nainumdum ko, nagwali ko sa mensahe sa akong junior church, dugay na. Bago pa ko nag-pastor sa mga junior church kids dito sa Illinois, Dalton, Illinois. Nagwali ko sa mensahe, huwag nang matana, unsay mas importante? Kini, nalimot ko unsa mga, pero ang 4th point, unsay mas importante? Tao or kwarta? Ang tanan lain punto, ang bata, diretso, ay unsay mas importante? Nainumdum ako, ang Bible or ang TV? Bible! Sakto, yun, nagwali ko kabayan sa Bible. Unsay man, nailain-lain. Sa diyang niyabot na ko sa last point. Unsay mas importante? Tao o kwarta? Mga bata.
kinahanglan ka og kwarta. Kung why kwarta, mamatay ka. So, mas importante ang kwarta. Why joke? Kanagyo nilang gisulti. Sa sunod simana, nagwalik ko sa tibok mensahe, ang mga tao mas importante kaysa kwarta. Ang imong paggahin sa oras, mao ang mopakita sa imong tinuod pag-isip sa bili sa pulong sa Diyos. Si Pastor Mike, we're busy. Kitang tanan busy. Kitang tanan. Una-una ba ka nga mas busy ka kay kanako? There might be a few. I think Brother Nahum's schedule runs pretty difficult at State U. They tend to demand a lot of teachers sa akong nakitaan. I don't see anybody else who has a schedule like mine. Let's just be honest. Alibay lang. Kung ikaw nag-isip sa pulong sa Diyos nga bililhon gyud para sa imong kinabuhi, maghimo ka, magtakta. What's the word? Takta? What's the word for schedule? Establish. Takna? No. Takna? No. Mutakda? Mutakta ka. Magahin is the word I'm looking for anyway. Mugahin ka sa time. Mas mayo ka sa takta. English, you'll make the time if you value it. We make time to get money. Nakita na ko, libre ang gasolina dito sa Petron, do sa akong balay. Mas in 1 year, 2 years nilabay. I think sila may hatag up to maybe 500 pesos. Na yung mga tao naghula 4 hours. It might have been 200. Pwede ka nag-work, basta ako imong sweldo. Natwist akong atong hunahuna kabayan sa kwarta. Kini ang pinaka-importante. Give your time to the Word of God. Si Pastor Mike naglasod ko sa pagbasa sa Biblia karon, ay mayong balita, pwede ka mo sugod karon. Sugdi na. God doesn't make you wait until next January. Pwede ka magsugod sa pagbasa sa Biblia sa January 1. You don't have to do that. Unsay pizza ron? 19, pwede magsugod po sa January 19. Mas mayo January 23. Kanang special nga adlaw, pwede magsugod sa January 23. Kinahanglan ba ka sa kaalam sa Diyos? Hoy, kinahanglan! Nagabasa ba ka sa iyong pulong? Naga-memorize ba ka sa iyong pulong? Give God the time. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom. Ampin kayo sa garbo sa kasing-kasing. It's sneaky. This is what you need. Tugon na mga ulo, yung mga tamagang puta.